Ang mga pangu sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines miduso og Oratio Imperata for Peace nga pangadjion sa mga simbahan sa nasod aron paubsan ang kabalaka nga nasinati sa katawhan human sa insidente sa Mama Sapano. Subay sa tradisyon sa simbahang Katoliko, ang Oratio Imperata o sa ka-obligatory prayer ato sa panahon sa kalamidad ug mga panagbangi sa komunidad. Mato ni CBCP President Socrates Villegas nga sa padayong pagsubo sa Pilipinas sa maong madugo nga insidente, ang labing kontribusyon nga mahatag sa kadaghanan mao ang pag-ampo. Kinumdumang ni atong Enero 25, 44 ka mga Special Action Force members sa Philippine National Police ang namatay sa engkwentro batok sa MILF o BIFF sa Maguindanao. Sa iyang suwat nga gipadala sa mga kaubanan sa simbahan, gisugyot ni Villegas nga pangadjion ang orasyon sa dili pa ang post-communion prayer sa misa gikan sa Marso 1 ngadto sa Marso 18.